Ang gara. Hinahin lang ta. Diri ka nag-ujite ba enforcer. Ato lang sabto kay sukaki bito paglas sa mga single hello. Nga ganahan maging minyo na kumigo. Buta na kay nakaron. Pero kumpleto ka ta sa mga hapas diha og mga nagapon. Naman. Chat ano, gagawin deal. Ang mga amigo diri sa Sukon. Kaya din natin lahat. Lahat na pagsubok. Kinaya natin. Dami namin na. Sir Tubig, sir! Sir Tubig, sir! Tubig! Kada uli! Kada uli! What's up? May hapon sa tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. Karon ang ika-11 nga adlaw sa amuang bike adventure no, sa tuang bike adventure. So karon among ruta kay katong ruta na paglas katong nagsukaki si paring Raya no. Sagkatag Sukon nya lugsong ta sa udlot and balik. So 4 na no. Tapos sa Tagamay 49 na. So nasa paring dano do sa tuang meeting place. So dito maglangay, adto na ta. Let's go. Duty o duty. Dali mag-duty nga sa kalsada. Pero dili ka nag-duty ba enforcer. Hari ka dali, bye-bye. Elite ako. Bye. Klaro na. Hoy. Ayun, bye-bye. Ngapon. Okay, taka. Tingnan ako sa meeting place, guys. Paabot namin sa ano? Traffic lights ba? Para makapuhay po gamay. Kasi ako yung musunod musukaki dito sa Sukon. Si paring Ryan guys, kay kuha na siya. Upagkata siya dito sa kuhaan mga ga, sa Gairan kay magilis pa daw siya. Nya, ato lang sabto kay sukaki bito paglas. Kasi magsukaki na ba ron? Na namin Gairan guys no. Medyo naluya ko no kay hangin kayo padong na Morris, sugat kayo. Okay ra ka pre, baka maluya pre. Oh, wait taksa. Nagkuha na siya nag-headset daw siya guys, kay minaw siya. Gusto to ipaminaw mo sa imong mga music there pre? Worship. Tarang ba sa ipaminaw mo da? Worship lagi. Worship, mga worship song. Yan, just na kayo kong amigo, di na mo inom. Paminaw ng mga worship song. Plano na gini magminyo guro sunod tuig. Sinudan na gini. Magminyo na gini sunod tuig guro guys. Sa mga single hello. Nga ganahan maging minyo na kong amigo. Buta na kayo na karon. Minyoin na ninyo. Kaya di na maglabad din yung mga na. Mag-rugby na lang. Nanas pa rin Ryan guys, dara guys. May hapon diha. Bawas na. May hapon pre, may hapon. Bawas ha. Bawas ha. Wala ka costume ron. Kayo pumino nila sa. Kana lasa. What kayo? Kunatan gini magmayo ron. Delay. Bawas na, bawas na. Hinay lang. Pero kumpleto ka ta sa mga hapas diha og mga nagapon. What's up guys? Bawas na Sukon ron. Ay. Bawas na ta. Bawas gid gyud sa bahala na. Bawas gid migas. Gamay kayo? Maak na nagkalit. Grabiha. Grabiha. Di na kumuto magsuka ba na oy? Grabe mga sleeping ron. Nandito sa kuan guys. Ubusa ka ng Sukon Elementary School no. Inom sa migbeer dire para pa kondisyon. Nya palit mi og candy. Hapin-hapin sa kanang mga kabuhi diha, pre. Kanang snowbear pre kay bugnaw kay hapin sa kabuhi pre. Music na siya pag di siya kabuhin. Pure bigyan ng mga kanta, pumunta na ako sa mga kanta. Si Lilis Guard. You raise me up. Charo kabuhion niya po ka na ng kanta ha. Ikakso kabuhi ampo di ka largo. Pala ko pre, hulgi pre. Andam na ka pre. Andam na. Andam na musuka. Adi. Suka na sadda guys. Mabog na gusto ko na reklamo sa ring Ryan bro. Ako na yung taparan akong amigo guys kay para yung nagsunod niya ang kuhan sukaki. Ako na yung isang videoan. Hindi ito bangon videoan ito di ay. Wala makapaka-award. Gawindel to. Shout out no, Gawindel. Ang mga amigo diri sa Sukon. Phase 1 guys, sugod mi sagga guys. Oh, sama. Bike ng cylinder. Ang bike ko na surrender. Sus Mia. Mias pa. Pre. Sunod lang sa kuha pre. Huwag di ka na madako po, nasa kong luyo. Guro yan natin ka. Patungong namin sa phase 2 guys. Medyo okay pa mi. So far so good. Malapit naglayang na ako sa mua. Lawas ra. Okay ra ka na pre. Okay ra. Mayo nga balita. Kaya katong last guys. Naluya gimi ato no kaya among gudong igo ko daw naguna sa mua. Huwag na lang permanente mo da ganan ta. Di maluya. Suga ko daw ganan ta mi oh. No. Kanindot ano? Pre. Saman. Ang mata naman naging hawa lagi. Kaya man ang ilong. Nanami sa phase 3 guys. Dirito last na ko si paring Ryan. Actually layan yang kabuhi ba. Kaya yang gihat gid sa igbaw. Ang resulta. Suka green.
overflow eh. Abi og suka bukat. Paliya jay. Pre, ang paliya sa Midillion pre, karon pa ni gawas. Oh, Midillion na bantayan to pre no? Oh, tapad namin tulo. Indot kayo. Sayo na gining sakon niya bagdungan ning tulo. Ano gigigud-gukod na mong usa naguna. Dito kami naluya guys. Diba, okay please pre Ryan. Okay ra ka pre? Kapit. Dire suka gid pre. Dire ka ni gawas ang green pre. Aman. Dire ka suka. Pati na yan, nubog yung munggos bro. Nalampos na mo ang isuka ni paring Ryan guys. Nalamin sa kuhan guys. Ikaduha nga last nga sa kaon sa before maabot sa intersection sa Libertad Padungsukon. So far so good. Okay pas paring Ryan. Pre, sakit pre. Viva! Kabatay mo to? Okay ba kayo? Kuha pa kayo naong murag manok kay nerto ng kinaon. Katong last kay bunong tog manok nga naigos buwang nilagom ba. Kinasa sa gaon. Survive pre! Survive! Good survive! Oh, survive no? Basta di rin magbinaya ay guys, makasurvive rin gini ay. Sakto gini ka pre. Nanami. Liba ko no? Nanamis kinalasang sa gaon guys. Lagi medol. Gamay na lang pre. Mga 16 na lang kabanyak pre. Survive na gid. Hala. Grahala eh. Na. Muna ilidan mo ang. Touchdown crossing. Naabot rin mi dire sa crossing guys no. Nami sa waiting shed dire. Nga safe and sound na gid mi. Ging. Og pila ka din natin. Nakaya din natin lahat. Pila ka Lahat na wishes, pagsubok. Kinaya natin. Pila ka Dalawa lang. Dalawa lang. Ataka. Okay sa mi dire guys no nya. Nag-change route mi no. Imbis mo adto mi sa bulugsong ta mi sa Udlot. Nasag kami balik. Bulugsong na lang mi dito sa kuan. Dakit nya. Laos na lang mi kuan City Hall. Ari mi agi sa kuan Tulibaw. Tulibaw ba na pre? Sa may Rosco, kanang sa may San Roque ba? Kaya namay baas namay sa kaon diha gamay. Lapos sa Tulibaw deh. So, wala mong ruta karon kay ikaw guma ko no. Adto mi sa Udlot kay si paring Ryan may experience siya sa katong sunrise, no? Yan paring Ryan guys. Kondisyon na sa akong migo ron eh. Matay kondisyon na ni mo ron pre. Ha? Tay inom ni mo ron ni Max. Red Max Snowbird brand. Snowbird brand. Bawa kay mo driller? Tulong tol. Ano ba? Ato iskala ka tunay. Sa tanong last ni mo sagka pre no wala ko na pre no. Go, niumot na to. Mo balin-balin gyud siya pre. Puto lang kadina ha. Why place na guys? Balik na eh. Balik na siya. Oo, daro eh. Nagubaan mi guys. Intag madaha pa nag-repair no, makauli pa mi. Hinahin lang ta. Ang tag guard. Tusak ako. Niuntol. Patay mo sa ito. Ay sa. Katong laas katong ibya tawag nimo. Tingog daya binawag siguro tawag. Nah. SPM na sa taga member pre. Nahinay na lang mi guys no kay uban lagi sa paring daan no. Para di maputulan ka din, nahinay na sa pre. Abol pa sa tol. Makatanaw pa ka dito mga kuan energy booster. Nahinay ra gid tami guys, nya si paring Ryan kay ano istorya ganyan sa istorya mo pre. Imuhang Siguro ta kong energy. Mataas atong momentum ba no? Sa- Momentum atong kan ba? Stamina. stamina. Oh, hype kayo. Mura lang kagig suka. Suka naman. Ano sa makasuka na makusgan. Dili. Maayo ra. Maayo ra. Di man ta maayo di ta magsuka. Bitaw. Improvement ba? Improvement. Ano man na, pre? Ana pa. Pwede na tested. Mura gid achievement sa kinabuhi. Sa suka. Pero At din na chip. achievement. Tayo sa buhi. Melon. Wala na dan. Kapil lang sada. Isa lang sa dahon. Inaw na po biguan guys. Ito pa na pre binignit. Salamat Arbel. Sige lang tayo ng binignit si mga. Pwede wala na bulsa. Pas lang kasi. Pwede wala na bulsa. Hindi mo na sipit-sipit eh pre. Umao juga pre da. Pikas kaya kapas. Nari kapas pikas. Kuhan ko ba kayo na-open si Pani Ryan niya dito na yung bike. Ay, kung load pre, dito yan mo pre. Ito rin no pre. Open mga pre. As kay di ta pa lupte kani kay Murag din siyo ka na. Ano putan ng siyo da. lupte kay yap pa yung dito. Ito rin wala nga tugod pre. Ito pa na doon nagupaan pre. Alright.
Talay kitang duoton pre. Di ba kay biyahe timit magha. Bang duoton man ta. Ilag ko dagan ni BS to gabi. Ha? Kay biho. Agwapong gid. Tadumax gina. Buang. Agwapo ba. Nabuhay ko sa estado no. Buang na. Dah, sabi yo. Buang po na pre. Buang ba. Grabe buhay tingnan ako na mag camera 360 mo pre. Kaya pre. Adudo, hello. Kapag gid agud ang ano suko ng buing oh. Ha? Iba niya nang iba ka. Na-trauma na ka? Teka naman kudra eh. Una ba? Mga bikers. Careful! Kaya hapon sir! Dagungan mo. Mga anak ni Chris Aquino, manangabot na yun. Yes, kumplita na kayo anak ni Chris Aquino! Sabi ko yan yun. Oh, kalayos na chiga. Dito pakita siya. Kuya, kain tayo mamaya kuya. Tadlan ka na mag-stretching. O, naulang kayo magsige po. Kung mabuwag yung lawas sa yung kuan ba? Buwag yung kalag. Ay, kabuhion. Di na mo kamo doon sa muoy. Wala yun mga kay. Napa na yung prayer dong? Ano to, kit pa unang gado? Gugutan ba ito? Ah! Bawal na ko baboy doon. Okay na tulong. Okay na Okay na bro, okay na kape. Kay kuan man katong lasa konsensya ko nga wati ka huwat ba. Pero na konsensya na sad ko balik kay gusto ko na buka ngay ipawahay mong bike. Na na buta ating mga sorry. Sorry kay pia. Ato lang ko sunahan dong kay para way kanchaw dito. Sir Tubig sir. Sir Tubig sir. Tubig. Oh. Ay doko. Kasi magsukaki mo ga. Sige ka green. Wala bay tanga dire. Kung ako mulakaw, unya inig uli. Hello. Kung di ko kalakaw, dilisad ko maka. Kada uli hilot, kada uli hilot, kada uli hilot, kada uli, kada uli, kada uli, kada uli. Babayu. Dili na ta magbuwag-buwag bro, dili na ta mananghiray sa usap pre. Kay gabo sa stoplight, dili na ta ka pabor. Okay guys. Kabawas agad. Oh, sige batar. Medyo na nato improvement no, di na kita maluyag sagka sa shopkon. Pero kapoy kapon. Okay ra na, at least na improvement gamay. Wala ginagmay basta na improvement no. Karon na gubaan si Peridano siyang kadina no. Di pa ta sure ikaw niyang kadlaw no. If madayon ba mo ang adto sa udlot, ug madayon to mo chatter to siya. Mag-attack mo ta siyang paano, sa iyang chato niya. Kaya mo sa pagsubaybay, bana mo sa pagsuporta. Ando sa sunod kayon, kita-kita tayo balik, Ganay TV, and out. See you!